Set me. Kung tanaw ta sa iya, no, mura ra mangising-ngisi ra, no? Oh, pa-smile-smile ra ba? Oh, I don't need love for one that will last sige, smile ba? forever. Sparkling. Hello, mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reaksyonan ng usa ka random video. Oo. Na usa ka singer, viral singer ni siya. Matawag na ni siya viral singer na gyud kay kini mag-viral gini iyang video karon nga ikanta siya ngadto sa mall. O nag-cover bali sa kanta sa ni Shirley Bassey bali nga "Diamonds Are Forever". Kini pangkantahon niya sa mga amateur, sa mga kuan, lisod kining kanta. Lisod nga kanta, pero iya, grabe ka easy ra kayo. So nindot pa gid kay nindot kay nga pagka kuha bali. Pagka cover bali. Atong i tanawon kung ganahan pa gid mo ingon ani. Okay? Sige, di na ta maglangay, pero sa mga bago diha nga nakita karon, bas motinga mo nga atong giputol-putol, ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man. So maghatag tag reaction, opinion o makaiwas pud ta sa copyright bali. Kay ingon na atong pamaagi. Kung kamo po di mo ganahan nga naisigig tabi, ato man pong ibutang ang original nga link bali ani sa video dito sa description. O kung gusto mo dito mo tanaw, i-click lang na ninyo. Oh, di na ta maglangay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. "Diamonds Are Forever". Soundtrack bali ni sa kuan sa James Bond bali o "Diamonds Forever" po ng title. Ang Shirley Bassey. Diamonds are forever. They are all I need to please me. Kuwapo sab kayo. They can stimulate and tease me. They won't leave, and tonight I've no fear that they might desert me. Kung tanaw ta sa iya, no, mura ra mangising-ngisi ra, no? Oh, pa-smile-smile ra ba? Oh, murag kanta siya naka-smile. Oh, nindot kay tingin ko ba eh. Diamonds are forever. Hold one up and then caress me. Touch it, stroke it, and then rest me. I can see every part, nothing hides in the heart to hurt me. I don't need love for one that will love to me. Diamonds Bali kini nga kanta gyud. Daghan may makakantaan eh, pero depende rin gyapon sa tingog nga kuan. Kay ning iyaw, grabe ka nindot, murag naka-record ba nga sa original gay naminaw ka tan-aw ra sa i-search sa ninyo nga kanang sa aya magsugod ang kuan kanang kan James Bond gali nga movies gali, sunod "Diamonds Are Forever" ang title ana gid og murag gid pareha gid ang tunog gid sa iyang kuan gid, sa iyang natingog bali ba. Oh, sabi ka pare-pareha gid, murag pug original pud pagkanta pud ni ate pud. never lie to me. For when love's gone, the rest go on. Uy, sige, smile ba? Forever, sparkling round my little finger. Unlike men that I consider, men are mere mortals who are not worth going to your grave for. I don't. Asa day atong makita day sa iya nga mao nang makaingon ta nga sige-sige smile kay ang iyang eyes bali, oh, smiling eyes bali, oo. Mao. Murag naka imong tan-awon ang iyang mata balis, murag naka-smile permente, di ba? Oo. May atong kuan mao nang makaingon tag sige sige smile bali. Don't need love for one good love to me. Nindot kay. Diamonds never lie to me. For when love's gone, there lasts our heart. Diamonds are forever, forever, forever. Diamonds are forever, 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 forever. Bi i-comment ko ninyo kung kaila mo ani niya, i-comment na doon comment section kung nakaila mo. Then ikuan lang pud kung mangantahay ba ni siya daan o na ba ni siya banda o na ba ni siya channel, ikuan ng comment ninyo kay basta na pa ubang mga kanta niya nga o na siya channel bali sa YouTube o sa Facebook ba ato nang i-search kay nindot siya tingog para ma-react nato ang uban niyang mga kanta kung naa. Nice kayo eh. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka random video nga bali nga ato pong nakita dito sa kini usa ka nagsuroy-suroy o na shopper diri sa usa ka mall. So, gipakanta na pod. So, grabe kanindot og tingog pod. Ang iyang gikanta karon mo ang Diamonds Forever na usa ka soundtrack bali sa movie bali ni James Bond bali o Diamonds Forever po ang title. So kini kanta man gud ni Shirley Bassey. Ato madungog karon nga grabe ka nindot kay ba kay kanang kung paminawon ka nimo kanang ako nakakita na may kuan nga salida gyud karaan ni nga salida, pero nakakita ko kay mao man gini ang soundtrack bali o sa pagsugod pa lang sa pagkanta o sa salida mao na bali ni ang itukar bali. Oh, pare-pareha gyud og tingog gyud eh. Mura gyud original ang pagkakanta ni ate gyud. So ato makita sa iyang voice bali. Grabe, pare-pareha gyud. Kung unsa gyud ang sa original mao pod ang itong madungog gali. Sunod atong nakita sa iya karon sa iyang pag-perform o sa iyang pag-render ani nga sa kanta o sa pag-cover bali ani nga kanta nga nagising-isi ra. Oo. So, nindot magud pod siya. Nindot kay sig mata pod ba nga murag naka-smile perminti iyang mata gali sa ato nga kung atong pagkatanawan mo nang makaingon tag sige sig smile, sige sig smile nga nagkanta kay nindot kay sig mata pod. Okay, di ba? Oo, ato pong makita o i-comment lang lagi ninyo kung kinsa po ni siya, kung kaila mo ani kay base na siya uban nga mga kanta dito sa na siya kaugalingon po nga channel sa YouTube o sa Facebook, ato siyang ma-search kay sa gid ang iyang pangakuan kay nindot og tingog. Mga tahay na ba ni siya o nabaka ni siya banda o di ba? Oh, ibutang lang ninyo sa atong comment section. Sige. Oh, sa mga bag-o diha nga nakakita karon ha, kung kamo ganahan mo ingon ani nga content unya wa pa ka naka-subscribe, subscribe na, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tawo nga pakita ni. Okay, sige, di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod, kini si Inchance TV, proud Bisaya. Peace out.